Miya mo na. Ano lang, usap ni lakaw, love, lakaw ko, love, anaon ko? Love, lakaw ko, love, anaon ko? Nagchika-chika mi ni Lulong, mga idol. Wapo mo gagod. Tabo mo ko? Tabo mo ko? Pero pagkataon-taon, mga idol, nakaamgura siya dayon. Batik mo na ako, lang siya. Puti man. Gwapa siya. Ang uyab ni Lulong, puti ko nung gwapaha, mga idol. Medyo dihado siya gamay kay puti man kayo, mga idol. Oy, manoy Chris JB, lawom di kay Glogro. Murag hapit gid mapuwira ing kupisot. Murag tambalingaw man ang laki nga manok. Partidahi lang naman eh, Chris TV. Eh, baw-baw lang sa tuo niya pagsiste. Murag ingon ana gi may tabuan ni Lulubot yo. Lakaw siya. Ito ba? Kilim langit ako. Di man ang hidi niya. Oh, wala. Oy, lipat day siya. Ay. Lipat kamay ba? Ano? Pirmi di malipat si Lulong, mga idol. Kay kung mulakaw, dili man siya paybawoon. Sa tanaw na ko man ni Chris TV, no? Si Lulong rin na kay baw nga uyab sila. Wala kay baw ang babae nga uyab sila. Dili sa takaingon ing kupisot kay si Lulong hitsuraan man po. Lakaw mo dyan. Kilim langit. Siya. Sikit ang jungkol ko. Sikit ang jungkol ko. Sakit ang dughan nimo? Ay, ay. Takihon ka. Ay, Pagkaway kumpiyansa. klaro. Ano? Miya mo na. Ano lang, usap ni lakaw, love, lakaw ko, love, anaon ko? Love, lakaw ko, love, anaon ko? Anaon ka. Naon. Dili day mangon lakaw ko labon saram day. Wala na. Lakaw na, tingog, tingog, tingog. Yang diska ang gusto nimo maingon ka maingon nga love. Love, ato na ko, love, ana siya. Ana di ay. Love, ato na ko, love, ana siya. Ana di ay. Ay, di man. Lakaw din na eh. Oy, oy, Ay, ay. ayo. Dili day musulti di day man. Dili maon. Lakaw ko lab ana. Ala, hila ko, Oy. hila ko mga lagi, piste. Ah, hila ka? Hila ko, in love man siya. In love di ka tulong. Oh, ayaw ko, ay. Wang ano. Ano man siya, di. Mga idol, sakitan gid si Lulong kay nang lakaw yang uyab dili maingon nga love, lakaw ko love. Nakahilakit si Lulong sa kasakit, mga idol. Kay ganahan man si Lulong tawgon siya og love, unya pananghiran sad siya og tarong. Lakaw ra diretso. May paybuwagan. Gibuwagan na lang ni Lulong, mga idol. Sus baita. Ito ni. Ah, sa luya day naman no. Ako'y naluoy ni Lulong, mga idol. Kay nainlove man siya sa babae in taon. Pila ka gabi wala siya tulog og tarong. Nagsige siya gilak, wala siya tarong kaon. Ang kartiyo dili man kuno tarong. Abay, at iyo, abot ito. Wala ka, tinangit. Di man ang hit sus. Kawa lang sa wawa lang style eh. Di man naman ang hidi. Sus, higit ako duga ko. Sakit mo Sakit ang dughan. Ah, kalong inom ko. May pay mag-inom-inom na lang. Si Bay Lulong, mga idol, sa iyang problema, iya na lang kunong iinom. Unya ang nakaparat, ako ra gihapoy pagastoon. Murag ipit jud ko ani, mga idol.